Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yun ko! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa, isip nurse. O kung igo na yun akong experience, pwede na ako mga-apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga, ah? Lagi. Gusto nyo kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nga nang ganahan magit ka dito. Ganahan ko dito. Aron puhon, madasan ako akong mamagpapa dito. Wa pa gina sila makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wakay plano? Maapas lang niya ako ni mo dito. Mularga na ka sa gawas. O pa, Taon-taon pa letaan ni magkita, Lung. muragaan na agad pa. Pero sige lang, ay gabala ka. May akong plano nga kuhaon tagin mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko anak dong. Makaadto na gid in taon Miss Gawa si papa nimo. Ayaw gabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha?
Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din amping mo permi ni mama. Nanogon ako ni JB pa nga, dili gyud mo pasagdan. Ay, kabalakala ni mama ug papa kuya. Ako ni bahala nila. Magduha naman ko katuig din Gamay na lang kuwang. Umagapakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginahinay inyong mga papilis pa, ma. Udong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpaulit na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na gyud na. Sige, Dong. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak ko, Kira. Gimingaw kay minimo. Ingon masad ko, ma. Kumusta man ka, Dong? Okay ra pa. Medyo duka pa lang yun. Lahala. Kausa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag malalanta mag-istorya. Pa, mga datagin BI. Para makakuha kag in-bay clearance. Sige, Dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Nakuno ko'y pending nga kaso, Dong. Ha? Pinding nga kaso? Sa unsa man? Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa magi ko may baho, Dong. Uy nga, nabali ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon natay maduulan, ana. wagid kayo nadawat pod nga supina pa. Wa man yun, Dong. Ang akong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo? Kung naman niya ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka maduga yung proseso, ana? Maulagin na akong kabalakan. Ug mas nabalaka pagod ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito dit, ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may noon ko. Susway, ano lang sa kaayog palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Niya, ang saom na kuya. Mabilis, papa na. Kung sa mga gani, Dong, ayaw lagi ka problema na ko Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magdungan mong mama og larga pa ingon didto. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang og abogado kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Mao gyud untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di Papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulo nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko
Kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat diri namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naagid ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema natog malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Magina, kung kumubalik ang mga inaaning problema ba? Ay, sus, nahuman manggay na ako na, ana, di ba? So, di na ko, man na ko ani, kibaw na ko, kita na ko aning salida ha. O, mo man na ilang isulte perme, di ba? O, ana, gid pud na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema. Because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung watay mga giagian nga mga problema, mga setback, no? Anak gid na. Ba importante mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak gid na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender, karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less, no, sa marathon, no, sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand, si Art Joy Torregosa og sa duathlon nga relay si Franklin Yee, no, mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy proud kay ko feeling sa nako may kay kong dagan pwede ra man akong hinaya hoy no Coach Arvin Loberanes. Congratulations, daghan kay salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod, ang pangan sa Pilipinas. Og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyuhang kakusog. So we are very, very proud of you. Sus, kita ko ani nila guys mo training. Iniglabay lagi hangin. Murag yung whoosh. Kaanak yun ba? Nana sila kakusog. Kau na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nilag. Dagan, mauwaw ko kay pwede ba akong hinaya. No, maningkamot baya in town ta. Pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best, running coach in Cebu. Okay? Kana. Ako din ang ningon jud ko nga ako gid mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat. And I hope ang Cebu City, no, murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante. Hoy, garbo ni nato guys, ha, tingali ang kunis ubang probinsya, alkanse ta, nani diri gadako, nani diri gatubo, ato ni homegrown talent in Cebu. They deserve the support. Usahay no, munay rason nganong dili ta maka-gold, nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuas flood control unsa ba kiyawan. Di ba? Dili they deserve the support that from the government. And now that they've brought home medals for the country, garbo na sa Cebu, I think angay ng pasidungugan gyud.
Letter sender, karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya'y kaso, no? Murag bulargahay man tatuon niya nagka-problema hinuon. So unang pangutana, matud ni Papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyahang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po, no? I cannot explain, di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system. Manumano man pud ang pag-serve nato, tao ra pud naapoy human factor element and error, posible nga wa ka na serve ni wa nahatag sa imuha and things like that, no? So naay dakog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na servan gyud, so tan-aw nato na sa records, makita man na kung na servan ba ka o kinsay ni dawat, naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana, makita man na, ma-check man na nato sa records. Pero matay 35 years ago, sus, uban andong naminaw na tong sukintig paminaw, wa pa matao, no? So anyway, pwede to ma-check sa korte, ha. Ikaduhang pangutana, do na ba mo'y idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing? Okay, atong i-check unsa maning kasuha, ha. Kay wala may gisulti nga unsa nga kaso, no? Pero kung NBI clearance nagi-hit, so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular, ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nya wa naglihok, wa man pud na nila gilabay, no? Ang tawag ana gi-archive. Unya tungod kay sa kagidugayon, no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatsar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para tangtang ang mga docket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinang kagumkom na kaisngatanan din sa korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile og kaso ug interesado pag yudto siya, wa man din na mobalhin ang imong papa nganong wa man nagadagan ang kaso, di ba? So posible nga di na siya interesado and it's not fair also, no? Sama sa mga tao para sa imong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So ilang sunod na tong pangutana, ikatulo, nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? I think you'll have to check on the case, no? Adto didto nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada, nga among ipaningkamutan, nga mahatagan og tambag, naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Nausab man gani atong format, but ato ginang ipaningkamutan nga naagyud mi
Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mong inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mong inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mupadayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year! Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. Katulong sa gabi sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong natatampo nagdasingan nga Mia. Mia! Uy, bayot! Kadugay ko ni mo ni gawas! Ay, ilapa ko'y gibuhat, among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Nung sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Ganat, hindi na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyot sa, mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kakul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O, yan na lang ta mamauli na to, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ano sa man taon ka, uy? Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman o dakang nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Na, magsige naman, magsaot na lang daaning akong payong. Para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wait sa pa yan, day. Babos. Oh. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot, ha? Saan sa man, day? Hala, uy. Birthday in taon ako, ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga abayot, ha?
Kay muro na niyo kog aswang tan-awon. Ay sus, dili pa ka ana mo samot kag kagwapa. Ay kog labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibu sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Iwan ko kung gitutukan. Gwapa malay kayot. Kung mangarti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Unya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan, yara ko si munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi rin ko makasakay motor ini. Ay kabala ka bayot. Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasagapong kanako. Kaswerte gid ako sa akong BFF, uy. Kinit, tere siya sa. Ay, muha na ko ron. Uy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Storya-storyahe lang ang kanang imong mga friends. Balik ko na kanako, karon tagtaod, okay? Oh, unsa na mga bayot? Okay na kayo. Ubog ka? Di kayo. Sila dali na, mauli na tao Huwag ko nagpalabig inom. Ikaw ba hinunod nagpalabig og inom diha, Okay, tanaw Nangisatan nila, mauli na ta. Asa yung motor? Di parking. Tuwas unahan, Uy, hiniuwan man noon. Yut na kay payong. Wala, kadiyot. Hindi upo ko kung nalibay mong jacket. Ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan, unya na tamo pauli kung walay uwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Nga kung straight back ko, di mo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakasagog ko good. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-aras ta. Ano na, mauli na ta. Gabiin na. Hindi may si Kenneth? Oh. Mapay man niya gimaydi. Dili lagi maklaro ang tagways babae kay Blurred. Unsamin ko? Ganun mo naman kung nalain nga nagmaydi og babae si Kenneth. Hi, Bayut. Kumusta? Sana all. Nagmaydi og babae. Uy, no si kami. Ya? Straight na gid ka? Kay nagmaydi naman ka babae. Straight na lagi ko. Kinsa mo ko nitong bayhan ang imong gimaydi? Uy, i-check ay mong photos. Dili ba na iparihas akong gimaydi? Ako din imong gimaydi? Og imo lang gi-blurred? Yes, Mia.
nagpitik sa kog ako, we. Huwag akong gimaydi. O, ang buti pa sa buti magibuhat, Kenneth. Ang tinuod, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinuod ka lalaki. Pero nagbabayit-bayit lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbo ng pagpangutana, ha? What if kung... ayaw na ng what if. Gayon ako gusto pa makaduog ani mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na siguro nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin akong gipaapot. Tinuod? O, laki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba na Amy? Sa pagkakaroon, 2 years namin ni Kenneth. Healthy o full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura kini ako ikasulti ninyo. Just wait the right time and right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagkalahan. Kaba. Di makatulong sa gabi